Mahal oh. Ang init-init naman kasi dyan. Asam ka dapita mo plastar ba nga? Parte maming layo ang plastaran dayo ang tabay. Eh, di ba? Oh, makulimlim. Aw, daan ni dayo, dire kay landog ni. Ba? Sige di. Dalan mo ko ng payong. Oh. Kasi nasira yung beauty ko. Tinan mo yung sikat ng araw. Oh. Sige na. Hintayin kita. Ah, sige. Bahala tong labahan na to. Kung magkukusot nito mamaya pagdating mo, akala mo lalabang ko to. Bantot-bantot! Tagal naman ni Mahal dumating. Siya na lang palabahin ko nito. Bago tayo maglaba. Ay, upa. Ay, tatay! Hindi na naman! O dahil ka na nagpanday pag payag day. Uy, naamang ka na nanglaba ng tungwa sa dalan day. Ay, tay, ang init! Ay, Jesus. Hindi makulimlim. Ay, mo yun sa kaputi di mo. Madaod ay mo dirty skin. Di ba? Oh. Kaya kung saan yung makulimlim, dun maglalaba. Pero hindi ako maglalaba niyan, tay. Ay, Yung asawa ko. Ay, day mo ba na day? Oo. Pastilan mo. Kapagod kaya maglaba tayo. Tapos ako papalabayin ng shirt niya. Ang baho-baho. Ay, ako rin laban na day. Mas mayo, ako rin muna ba day? Kaya ako rin sweet yung sa goy. Bisag tigawang na ko day. Kusok, yung kusok-kusok pa yung taon, oy. Tay, Oh, hey. lalaban mo to. Oh, ako laban na. Pero yung shirt mo naaamoy ko na ang baho-baho. Kaya kahit ang layo-layo naaamoy ko. Pastilan ay dahil puro na dahil way problema ng puro lang ko kay dili man ko ani allergy ko mo na ikaw sa puro within a year. Yung sarili mong shirt din mo malabahan. Tapos maglalaba ka ng ibang short. Ay naku, kilala kita. Pastilan. Ikaw dahil kay di pa kagwapa dahil nang media na kanako na dahil nasuko na yung kuno oy. Di na ko musuko kay ay gwapa man ka kayo. Babaero ka talaga kahit tigwang ka na. Ay ako dahil sa daghang babae yun na masitawag na ko, pwede na ko pansinon oy, murag kung ikaw po guro tawag na ko dahil tubagon yun ako guro oy. Kumusta pala yung nakaraan sabi ng mga chicks mo? Ay, gi, layasan ako na eh, mo gi, nagpuyo ko. Payagan na sa bunto, day, kay para gusto kong mingaw, day. Nilayasan ka, di na daw natayo yung numero 8 mo. Magbayagra ka na tay. Ikaw, day, ihandos ko ni katulo, day. Sidlit na yun, oy. Pastil, ano. Ikaw, day, hasuti kayo mag imo, bahanag, day. Ako, day, bisag, giubo-ubo ko, day, pero, gahi pa ni ko, oy. Paan ka ni mo, oy. Ay, hindi yun kagpaan, day. Sus, day. Manyapis to si tatay. Eh, pwede day, sabdang ko ni mong paa, day. Kinsa may ka istorya ni Mahal nga. Tiguang naman eh. Uy, sige ba gikapik-kapog pa eh. Pisko ta ni ron. Kini rong tiguang nga lintik ni nako ni ba? Tay, uli na ba tay? Lumuyat ka siyang paa, ikaw, day, oy. Baka madatnang ka ng asawa ko tay. Yari ka talaga tay. Ay, huwag mo ginaw ginaw ang gibuhat. Naghikap-hikap mo sa paa. Di bitaw maupos sa paa. Pahikap-hikap ka pang nalalaman tay. Asus talaga tay. Grabe ka talaga tay, no? Ay, lumuy yung paa na uy. Murag yung makawata sa hubak ng taon, uy. Nakailang babae ka na tay? Ay, sus, naghikap ng taon. Tay, nakatesting ka ng masakal? Ay, wala pa na. Ako, ako nga raon ko rin, no? Musukol ko rin, bisag tigo ako. Musukol ko sumakay. Ah, musukol ka di ha. Aron, na lang.